Anya laki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa ilimpyo pang balayo ang makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangruna kat nagpudot ito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam di ati kwarta. Ay, syempre, agur-urnungak mo't laeng nanang. Naira na laeng adakkel tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ka ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumet, inton sumangpet. Daytoy mati para kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagkas-kastusang. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina nang akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatang para kada kayo. Saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kayan ayat po. Manuntitawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako na akong tatang. Anya nga ron ti maramidak nga no awan mo may lawan nga agaram. Apay dusikan ti agaram. Anya? Ay, nakababain mo tatang. Babae akong agaram makit din. Ato di tatamamok a babae ti nag-first move. Apay, awan kurso na nam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo tano siyak ti agaram. Inton aga pa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak ti nagaram. Kit di nga binlasing patipil siya pa. Di saan aman nakiapa. Kundi ayatun na kanto, itinapudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maadaan anak tatang. Ngam no saan, ay katanya kay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanyak. Una ngam, dumteng to ti panawin, amapukaw na kami, iti inam, iti na ito alubong. Kat agmay masakan to. Isong ano adda mailawan nga agarim kit ka. Isong batam kit dinatakos, taag kasar kayon. 13 taon mo ni, ayos. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yo tatang. Awatan nyo kit din dayto short pan kansando a ginatang ko. 7 a pares dayta. Bayad ti kamo tempredo. Ay, agyaman na kalo rin. Imbaglaki din adda ka nga gatgatang nga produkto me. Saan min akasapulan nga agbiyahe niya ile. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangag dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasat ti mapanagkita ka dagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayan ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no ada na loom a papayam. Pangipanamay kadagitan na loom a papayam, manong Prido. Mapan ko ilaho kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapan naglakaw, ngam kinapudno na kursunadam ni Loreng, manong. Anya kursunada sa umot. Asino ay mo tagkrasi di ka naglaad. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay. Takanayon nga biyahe nga aglako itinatay. Ayuna niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasem nga armain, manong. Sumaya ti biyag mo, no da jay ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayuna niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Urayin basta sumaya ato ti biyag mo, manong. Sana kas ita, kakaasi ka nga agtaltalon. Nakakutkutong ka. Nung maasawam ni Loreng, saan kanton nga agtalon. Kadwa amtaw nga biyahe itinatayang manaw. Nyalaki day.
ka, Loring. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agaya takin ka, Loring. Katsapay la kuma, tadanamnamakin ka. Ha? Agpaiso ka di day nga ibagbaga? Oo, Loring. Talagang agaya takin ka. Diyak namnamaan nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga siyak ti kinayat mo. Kat nagadumot ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loring. Napintas ti ba nagpuspusom? Kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo. Gaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-ding kami, hindi panagtungtungtung yung kahit. Panagkunak, naskang na makiasawa ka Loring. Kaya't ko ni Fredo, aparakin ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutin, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni tatang mat, nakababain mo ti kasta nga aramidan nyo. Oh, hindi kita nakababayin. Sana nakababayin, anak ko. Saan mo aparigatan ni Fredo? Tayo suntumot lang, tayo pagturungan na. Agkasar kayo. Ang lalaki din. Itatagasawa Fredo. Naskan nga rod atulungan na itinegosyo ka. Ha? Kasano ka hindi pa nagtalon ka? Ay, saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang kan aglako itinatnatang kan prutas. Sige nga Rod, no isuti ko na. Amom ka di ti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga rod itilugan ta imanehom. Isuti usaran tang agbiyahe itinatnatang. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta nga eh. Ay, ada urnong ko. Nga basit laang mata. Umanay mat nga tan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Iso ang aron, Loring. Kat, kumusta kayo mo't ngay kinipredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Ay, nasingpat mat nanang. Kan siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin kan kuana nga ibaga. Ay kat nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko, nanang. Ala, say-saya atin yung arod Kat sapay la kumata iti kabiitan apanawan, ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Fredo. Apit ilang hak. Gapota saan ka ngagtaltalon, timo daw kan. Kanya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagim manong. Gimwapo ka mo iti kastaunay. Na, kasala ko ng mutapangit akasigod. Ay kit pudno mo manong. Ita kit nagbalin ka mo iti na tao. Supra kamot. Pwira angaw manong. Dakkelan din nagbaliwam. Makita mi ta ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigim awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti ringnam. Ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanya laki din manong. Rulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ngay, si kamagam daw tamanong Fredo. Lumugan kayo. O may kalore, lumugan tan. Sige manong.
Sa di nung ti papanan nyo aya, dahil tulod kayo, tapno saan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori di ta balay da, manong. Kinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni Ading Lure. Agar-ara magpailayang manong Prido. Kas nagayam. Sige nga ron, tayo tulod kayo. Ay, naimbag pa'y da agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang ang marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak nang agpay so, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti ibagbagam. Siyempre, anya di kagunggunaan na ngay abak nang no saan nga usaran ti kinabak nang na. Pay nga taakas dyan ti panagkita kanyak ni Lore. Itay naglugan da iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti panagkitkita na. Kasla adda kayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno nagkita kami. Nagpintas ni Lore. Kaubingan na. Saan nakaskin ni Lore alaad? Mabalin ko, apagbalin ni Lore, babae, no kayat nalaki de. Si kamot ta dadita sirok ti kayo, ading Lore. Asino ti urayam? Agur-urayak iti pagluganak manong. Papanamaya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kuman ti lumogan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kung uray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talayang mo. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo. Wan ata aminan, addakan ka. Adang mo tinasawak. Armon ka kuma. Awan mo't parikot kanyak no dan asawam. Ha? Tinapatag, saan nakabaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso. Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala. Ta awanan sa pulag iti biyag ko. Bakit? At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Shortcut ti Loreng. San ka di napimpintas no Lore ti awag ko keng ka? Ay, iyak kayat. Adan sa bali nga akin nagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat ko latta tinagan ko ti yawag mo kanya. Ay, sige, no saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng munti umay dito'y balay. Gapo ta busted kan. Anya? Nagkas ang mutin na ito panang busted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan itinapindas a masakbayan. Sino nga nga rutin na biro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly.
Kasta, binasted mo ni Orly? Wanfredo, awan tumat lang ti maganap ko kankwana. Nasayad mo nga ron no kasta. Kabuta jak kahit nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Tasi ka lang ti biyag ko, awan sa bali. Kunaklaki din no kayan ayat mo ni din ni Orly. Ngam, nasayad mo. Kasaan mo pa asinong bata? Planok mo't kuman asong batan. Ngam, idinakita ka bigla, nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantang. Saan arumbang amarabianak, tama nga numakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya manong Fredo. Jakla yung pagarap a babae na gaya man ni Lori. Naskin nga ipakita ka ni manang Loring nagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging nga imunag da iti hotel. Awanan ka itibain manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. Adda lang aro din asawa na kin napintasin ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly. Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napan nagbayad iti bill mi iti silaw. Amok ngawan nito manang Loring. Oh, apay nga ron nga imay ka nga eh. Imayak tapno ipakita king kadag ito Anya nga minday tayo. Mabit lang. Taday pabuyak king ka. Manang Loring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Abay, ada ka di paramid mo bakit? Adda, Anya day ta? agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Apay, paparawon nakmatan bakit? Awanan ka itibain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmatan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din na kay bagbagam bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kwa bakit? Isumat lagayam alori. Kunkunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako mabakit. Sorry talaga. Isin ako ni Lori. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin mo't laang ni Orly kanyak. Asa anak nga ayatan at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, sana po no day Loreng? Urayan niya pa'y tibagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Awanan ka itibain, Orly. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan ba Inaagaw mo ti babae nga yatak. At dalang arudan king kati amin. Agawan nak pailaeng. Gaputa siyak ti kayat ni Lore. Kayat nakalaeng gapo iti kwartam. Ammumot nga armak. Inaagaw mo pailaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki din. No, para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki din. Papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Anyang aki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang nga rin ti mapangkukatangan bakay. Gumatang ka iti may 1 kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitir sina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day dya ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Hala, inakaw, tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dan May. Inya laki din, maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat no si daan tigatangan niyo. Ha? Aliwang. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagitoy laang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngam tuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa balingal store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa yasaom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork da jay akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, diyan, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 da jay iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira, hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay. Jackman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun nga min amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat nga min atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang gumatang. Ngam ni Yunis mat gayan ti mapanaserseripan. Anya? Wan mare, amumot ti panagbadbado da di Yunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga at akay kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay ya talaga na Yunis. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay Yunis. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasaan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak, dito ay ti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia kunak ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Mala, inangaruday. Agkita iti tilapia jisintraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay kunak tumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga iti paggatangak? Nagadong nga. Inakita iti tersina ni Yunis.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo ang baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at iresena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjelat ta ayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja Eunice. Agpudno ka. Wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa sawam mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan mat at tuyo mat ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katangam manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitanak madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla na ibagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkana sa'in? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, mama. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungit ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko asi dain bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsidsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May sila ang istora mabalin na pagkatangan? Ha! Kunamkit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya? So akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anaktan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka? Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Ay, bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya, Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Dirabia. Nangag ko nga ro daging kay balay. Natitiling akpay siya. ha? Ti aramidem pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Ay pauwan niya. Day tangiwa mo pare. Amano makadalon to kidikin ni bagagaw na rigatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibagat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Agsirsirip. Anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sabaw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga itel daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, tamangan nun niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Asino nga iti nakitak anabayag akasarsarita mitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan. Wan, Ala, nakitak nga road. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay, nagsaritaan mi man, ti ba ipapan iti ref. Ako na nga utangin ken kuana. Bombay day jay. Anya? May salang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin ang saritak no mabalinak ang makautang ken kuana iti ref. Kasta ka day? Kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak man ken kuana. Ay naimbag man. Husto tapno adagag paiso ti usaram. Tapno maka-istak ka iti adu alakaw. Un nga rod na. Tapno uray once in 2 weeks kumati pa nagpurchase ko iti lakok iti ili. Ay wen tapno makatipid ka iti pasahay. Ilakwan nakman iti may sa kilo ang karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare. Kan may sarap pat apitchay. Imbag lang isagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla ka barbaro man ng tiref mo, Ha? Awan kumare. Si Kaki Dimat. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod mo't kat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamat tan. Inutang ko lang iti Bombay. Anya? Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngayon pagkas ko. Anya? Iso ang naghulugan aklatan Kasta ka di. Kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di. Wano inaldaw. Weekly kumare. Ngam, saan ngamin nga umdas ti may sa aref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayatin Anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Katwan ako mare.
No kayat mo, siya akong ti makisarita iti Bombay na galaak. Tapos nintun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Wen man kumare, takasaritak nila kay ko may papaniti dayta. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref. Taawan mo ti umdas a pagkasta lakay. Kitsi ka man bakit? Mangala ka. Tulungan kang agbayad. Sana balit a weekly mo. Sana kasi tinagduma a Bombay nga inaldaw dang agsingir. Aywan alakay. Nakunamot kit din ni baklaan na singpot kano da a Bombay. Saan nga istrikto? Kasla ka di? Ikaw na. Mangala ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. May ngagpaiso day ta na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidain na itubing. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Replaeng at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wana. Isupay titaktak mo ang mapan gumatgatang iti sidain. Dakkel mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumaray. Sana kasla. Talaga kabarbaro kumare. Nadlaw ko ata sigud mo't ngamin amay salaang ti ref mo. Ngam ita, duwa mo't tan. Hulugan lang dayta. Anya? Hulugan? Wan mare, inutang ko iti Bombay. No idikat kwarta ti utaken ko ana. Gamit mo't itan. O na yan kumare. Kung naklaki din o ginatang mo akash. Siga kitimot. Awan man pagkas ko. Amumatan. Agmin maintenance ti amami. Iso ti may isa papapan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Isa, pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malpastuman laan. Un, ako mare. Nga may mayat lata nga no cash. Akasla iti ref ko. May mayat ti cash. Tapno awan pampanunot. Mabay bayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay a dagita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan? Nagala ka mo't itiref a hulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagalaak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmat laeng iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O na yan, kumare. Di ka pa'y lang nga in cash. Tapno awang pampanunot, mabaybayadan. Anya nga hingarod kat awan mo't kwartak a pagkas ko no bilang laeng mare. Amumatan, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumatan agatan. Hay, naadaan kayong agpaiso iti ref. Ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din na sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan a hulugan. Kas day di ginatang ko iti chongsan. Kasta ka di? Ay kat pagyamanam latan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan? Anya lakit din. Anya lagi din nagidya Anelia kin bakla. Ipadlaw dalauna iti kinagraramanda. Ha? Taape anak ko namday ta. Pait, pariya. Ay na, apo. Ada ka barbaro a ref ni bakla. Isu adwa mo tan ti ref na ija store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao ngamin, kunamla no isu abak nang. Uray di dyan nilya, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mo ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pariya. Tila ikami ti isyong. Ultimo hulugan aripda. Adda may bagbagam. Ay, katwa na. Naimbagpay kanyak ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pampanunutak abay bayadak iti tunggal lawas. Nagtal na ka man.
Anya nga wan baybayadam ngay bagbagam mo. Gapulang tadida mo tilon mo, kastagi din ti bagam. Ay, agulima ka, no di mo kahit awilding ak tangiwa mo. Lima lalakyan ka, chismoso. Salpag ka. Nana, nakita yo ka di ti kabarbaro a ref ni bakla. Kan kastamot ti ref dahi Anelia. Ay, wan, nakita ka. Apay ka, day. Kunaklaki din o kas day sa magayam. Anya? Dangag pa so ti kabarbaro a ref dangam hulugan mo. Nay, kat anya ngay ti parikot iti day ta, parya. Didakla tultuladen. Cash amin dagiti usar ko di balay. In cash ko ti ref me. Kastamot ti washing machine me a kabarbaro. Anya? No, agsasao da di abakla kunam lansan nga agutang. Uray da di Anelia. Ngam ne, puro matgayam utang ti usar da. Si kamay. No siyak, awan mat siguro ti dakas iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Saan da matataktakaway? Anya lakit din, pariya. Diyos ko pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no at darif ahulhulugan tayo ti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon ti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intun kwan. Jak makapagtepel kat pagsasawak tawanan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag kat awan ti dakes nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayong tangag pakumbaba, kat abuswan dama ti kinasingpa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti rev? Ngam no apay anas kan aya, ama pa na istoryaan ni ti tatao. Anya laki din. Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niyang babae kunaktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan nyo aref. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. No apay anasken pa'y amapan na istoryaan iti tattao. Una yan akaruba. Uray saan damit a pakibibyangan, makibibiyang da. Nairuwam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipud pa'y kat man nakibiyang dayjay. Iso nga ado dito lugar tayo ti saan nga aking kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang amin. Awan bibiyang ko. Tinapatag kat nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a huluhuluga. Sa bagay mo't kid diya. Iso nga oray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ning, at nagsardeng ang motor di tarwar bakang. Ay sus, tiag singer samot iti utang ko day talakay. Ay kitsang mo ma. Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay apo pa riya. Ada chinilas mo jerwar. Amuda nga da ka dito yung Anya ka magtan? Di ka pa amo di makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nakpailahan nga gulbob mo. Salbag kide. Rumwar kan ata ada jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti kukumarim nga darif na hulugan. Ngam si kangay. Anya? Inkas mo ngagpaisutin na alamarif. Kan washing machine. Ngam inutang mo mula ang timbayad mo. Anya lagi ding.
Sumardang ka man, Duling. Ang mga no adamakangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamunda. Unay kan pa niya pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kuligdor. Manumutin na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da. Ngam kas ladakdakkal pa iti utang mo ngam isuda. Duling! Agbayin ka mamut pa niya. Siyak nga asawam ti mababayin ka pwede kas tangaramin mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo. Pariya ka talaga. Kasla ka na yun, nga da nakaparada ang motor dito sa angot ti balay da pariyang. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Ha? Tabi na na. Saan magaya pa nakabaybayan iti utang na iti bangkaw ang naglonan na? Anya? Aglamlamang kanaw, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, kat iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakal na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Ay, unay na pariya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oras saan mo na uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakil ti utang nga. Kinaswanda ka na iti estafa. Aniya? Kasta din, ana. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Aniya? Saan lang nga din ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang nga kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapong! Kunak lakid din no apeng agkuti-kuti ti sako ang nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. At ka magayam dito yung aglamlaman. Pangasim ko, Mari. Ang uliam kamat ko, maa. Anya? At nandito yung pariyang aglamlaman. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sapsabol ka ni pariya. Salbag ka kay di bakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pariya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumit din nga aldaw sapsabulin da ka. Imbes ang makisalita ka, may papanito utang mo. Ngayon saan may taglim-limeng kakati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, lipitin nyo ti iba na. Sige. No di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Adayta, maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami. Anaadan kami iti ref ng hulugan. At least, oray hulugan, ang paypayag kami iti husto. Kat ala husto kumamutan Husto mo tan nga. Tarupam Oy, husto tin ako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarmi. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka. Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakis ti umutang? Ngam ti dakis na, saan mo ang binaybayadan? Ilamlam mangampay. Ala, husto kumamutan nakababainan ka dagiti tattao. Matumpakan san? Huston tarupam. Nakababain nga ibagbagam. Sikat yawanan bain. Lakay, abay, saan na ka di atulungan?
Buy-buya anak madlatan. Kahit anyangay ko mati may tulong ko ka. Siga mo tinagutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon tapno umutang ka? Tapno dalay gatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karubam. Salbag kagidiya. Lakay. Isungay ta, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo. Ay kat aklo na ma. Basol mo na ida, pareya. Duling. Ay, saan nang iramraman? Tawan amok iti dayda. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar, laki day mabayadan. An-anwan ti kas, no inutang mutla ang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.